Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mga igsuon mayong piyesta na usab ka natong tanan. Karon nga Domingo atong gisaulog ang solemnidad sa Santissima Trinidad. Ang misteryo sa Santissima Trinidad, usa ka sukaranan sa doktrina sa Kristiyanong pagtuo. Kini nagtudlo kanato nga adunay tulo ka persona sa usa lamang ka Dios. Managlahi ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo diha sa usa lamang ka Dios. Tingali lisod sabton sa atong tawhanong panghuna-huna. Apan ang maong pagtulunan nagtudlo kanato sa pagdawat sa misteryo sa Santissima Trinidad, diha sa pagtuo, inubanan sa kasing-kasing nga mapaobsanon. Sulod dining Santos nga misa, atong iampo ang mga panginahanglanon sa atong katilingban. Ang panginahanglanon sa kalinaw, pagsumpo sa droga, ang mga nabiktima sa mga nagkalain-laing trahedya, ingon man ang mga katuyuan sa atong mga TV Mass sponsors, sa atong production crew, o kanatong tanan, nagasunod ni ining Santos nga misa. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala
aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax unibus une voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tua, Domine Deus Rex celestes, Deus Pater omnipotens, Domini Filii unigenite, Jesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. Omnis peccata mundi, miserere nobis. Omnis peccata mundi, suscipere precautionem nostra. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Unia Apostolus Sanctus tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, et in gloria Dei Patris. Magampo kita. O Dios nga mahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuuran, ug sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo, ihatag kanamo
dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ilas sa himaya sa tunhay nga Trinidad, ug pagsimba sa iyang kahiusa, diha sa gahom sa iyang kahalangdon, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Exodo. Busa nagtawas si Moises ug duha ka papan nga bato, suma sa usama sa unang duha ka papan, ug sayo pagkasunod buntag, mitunga siya sa bukid sa Sinai, ug gidala niya ang duha ka papan nga bato, sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilimisan sa mga panganod ug nagbarog didto uban ni Moises. Ug gilitok niya ang iyang ngalan, ang Ginoo. Miagi ang Ginoo at tubangan ni Moises ug miingon, Ako ang Ginoo, ang Dios nga maluluy-on. Dili ako daling masuko ug hupong sa gugmang walay paglubad ug matinumanon. Mihapa dayon sa yuta si Moises ug misimba. Miingon siya, Kung tinuod gayud nga nahimuot ka kanako, hangyuon ko ikaw, Ginoo, sa pag-uban kanamo. Tig-a kaayog kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among pagkadautan ug ang among kasalanan ug dawata kami ingon nga imo na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya ug pagdayeg hangtod sa kahangturan. Himaya ug pagdayeg hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw o Ginoo, Diyos sa mong mga katigulangan. Angay ikaw daygon o bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. ug daygon ang imong balaan ug mahimayaong ngalan. Angayng daygon ug bayawon labaw sa tanang katuigan. Daygon ikaw diya sa templo, sa imong balaang hihimaya. Angay ikang daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono, sa imong gingharian. Angay ikaw daygon ug bayawon,
labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagadungaw ngadto sa mga kahiladman, gikan sa imong trono diya sa mga kerubin. Angay kong daygon ug payawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan, angay ikaw daygon ug payawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdayi hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Karon mga igsuon, manamilit na ako. Paningkamuti ninyo nga mahingpit kamo. Pamatia ang akong mga hangyo. Paghiusa kamo ug pagmakidaiton, mag-uban unta kaninyo ang Dios sa gugma ug kalinaw. Pagpangamustahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Nangumusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Mag-uban unta kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pag-ambit sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kaniyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Iyaw ikaw o Si Jesus mingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Kay ikaw, O Kristo.
Igsoon ko diyan ni Kristo maayong adlaw kaninyong tanan. Sa sinugdanan sa Santos nga Misa, gipahibaw kita o gipahinumduman kita nga ang Santissima Trinidad usa ka misteryo apan wala magpasabot nga dili nato ma-experience ilabi na gayud ang gahom sa Santissima Trinidad. Ang atong mga pagbasa karong adlaw mga igsuon adunay usa ka common word gikan sa first reading, second reading ug sa ebanghelyo. Ug ang word mao ang gugma, ang pulong nga gugma. Of course, dili man gyud makompleto ang gugma kung walay gihigugma or kung walay mga pundok sa mga persona nga wala nag-ambit sa maong gugma. That is why importante sa love mao ang relationship, ang pakighimamat, ang pakigrelasyon sa usa't usa. Naamang gyud ang atong mga batan-on karon, no, gikan sa Archdiocese of Cebu, mga nagbasa giniha ang atong Archdiocesan Youth Coordinator, Archdiocesan Youth Leader, ug ang atong choir pod karon, ang atong Archdiocesan Youth Chorus, ug ang uban pang mga batan-on, ug especially sa atong mga igsuon nga dili makahimo pagsimba sanglit aduna sila'y mga balatian. Kitang tanan adunay experience or share of relationship. We are all in constant relationship. Mubitaw usahay maglibog ta nganong sa Facebook daghan kaayo ang masuya nga naa sila in a relationship. Nga kumbot huna-hunaon kita manggid tanan, we are always in a relationship. Di magid na mahimo nga walay relationship ang usa ka tawo, no? Depende lang gid tingali na niya kung ang iyang gihuna-huna sa iyang kaugalingon naginusara ra siya sa kalibutan nan mauna nga masuya siya makaingon siya sana all ngadto sa adunay mga relationship. Pero joking aside, my dear brothers and sisters in Christ, kita gid tanan, we are always in constant relationship. And for a relationship to become truly authentic, kanang mahimo siyang matinud-anon, mahimo siyang sincero, kinahanglan gayud ang presensya sa gugma. Pasalamat nga kitang mga Kristiyanos, kitang mga magtutuo, mutuo ta nga ang Dios gugma. Ang mga persona, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, kining tulo ka persona usa ka Dios gugma. Ug mao kini ang modelo sa tanang gugma, sa tanang matang sa relasyon nga kita nakasinati. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, aron masinati ang kining gugma, ang kining relationship, dili na gyud kinahanglan og mga elaborate pa nga mga gestures or mga hesto. Usahay gani ang simple gesture nato, simple kaayo nga mga hesto, makaingon gani ta nga kana would be something profound in expressing our love. Sama pananglit, kung aduna tay mga masakiton sa panimalay, or aduna tay mga membro sa pamilya, nga atong nailahan nga mga masakiton, nga atong buhaton, duawon sila, o bisan gani magpadata, og mga pagkaon, something for them. Kana, they are simple gestures of love, but they are expressions nga lawom kaayo ang pagpasabot ni ining maong atong gugma nga atong gipasinati ngadto kanila. Bisan sa atong debosyon, aduna man pud tay simple kaayo nga gesture. What I am referring to here is kining atong pagpanguros, no? Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kana siyang pagpanguros, as early as the 2nd century, aduna na tay dokumento nga ang mga Kristiyano, even before, centuries ago, even hangtod sa 2nd century, naanay nahisulat nga mga dokumento nga sila, sa dili pa sila mobiyahe, dili pa sila mangaon, dili pa sila magsugod sa ilang panagtapok, they would always make the sign of the cross. Agig pagsangyaw sa Santissima Trinidad. Now, there is this relationship between the Trinity and the cross. Kay ang cross, simbolo sa gugma.
Simbolo sa gugma nga iyang gihatag ang tanan willingly sa tao nga iyang gihigugma. Mao kana ang gugma nga gipakita sa Dios, gipakita sa Santissima Trinidad natong tanan. This kind of love, no? Maong gugma nga gihatag sa atoa sa Santissima Trinidad. All out giving, always, no? Willing to love, willing to sacrifice. Maupad kini ang klase sa gugma nga atong ipakita. Mao sad ni ang challenge nato. And it doesn't have to be elaborate. No, dili kinahanglan nga complicated, dili kinahanglan nga daghan pa kaitag mga palamuti dinhag, unsa pa mga ek-ek, no? Kana tanan bisan in any simple gesture of love, there would always be that expression. But my dear friends, balik ko sa timaan sa krus. Although it's also a symbol of love, pero sa maong timaan sa krus, naa po dinha ang atong pagpadayag sa Santissima Trinidad. Kadaingon natog sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, we proclaim this very central mystery, no? This central doctrine of our faith. Ug kung ato pud nang tarungon ang atong pagpanguros, it only means that we are proud. Atong gipasigarbo ang atong pagtuo. Una nga challenge po, dilabi na nato kanang mga batan-on nga, usahay, muadto ta ni ining mga lugar, unya sa dili pa ta mangaon or mag-coffee, no? Manguros ta, pero ang uban nato, mauwaw, mauna nga, dali-dalion, no? But if we are truly proud of our identity, of our faith, then we are also proud to proclaim it even in the simplest of gestures, as simple as the sign of the cross. So, ang sign of the cross, pagpadayag sa gugma sa Dios, but at the same time, pagpadayag sa Santissima Trinidad. Mga igsoon ko diyan ni Kristo sa atong pagpadayon ni ining santos nga misa, kita tanan unta will be challenged to even more proclaim our faith boldly, especially in the midst of our world today. Niining mga panahon nga usahay ma-awkward ta pagpadayag sa atong pagtuo, bisa na lang sa mga lugar diha ta mangaon or magkape, or bisa na lang muagi ta or mulabay ta sa mga simbahan, atong ipadayag kining gugma sa Dios, pinaagi sa mga simple nga mga butang, like the sign of the cross. Ug karon mga igsoon, atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wa pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak, dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, bilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay, ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misa ka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala.
nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios nga magkahiusa ang tanang tao, bisan nagkadaiya, ingon nga ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo usara. Busa mo ingon kita, hiusaha kami, Ginoo. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang kamanggiluyon, ipadayag niya ngadto sa tanan ang gugma sa Amahan, alang sa Anak, diha sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang Kristohanon, maghiusa aron ng ilang kahiusahan, mupadayag sa hingpit nga katilingban sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Nga atong nasudnong panggobyerno, mupakitag pagtagad sa tanang lungsuranon, ilabi na sa minorya, nga lahig kultura, magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usag-usa, ang atong Kristohanong katilingban, mamahimong makitang ilhanan sa gugma sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makaambits na nianang walay katapusang pag-inambitay sa gugma tali sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, magampo kita. Amahan amo, tabangi kami aron pagpadayon, kami nga mamati sa imong mga pulong, bisan malisod alang kanamo ang pagsabot niini, o dili ba sukwahi kini sa unsay among gipaabot. Himoa kaming mahiusa sa imong balaang pulong, nga nagpuyuban kanimo sa Espiritu Santo, karon ug hangtod sa kahangturan.
Mga igsuon, pag-ampo kamo ang ako ginyong sakripisyo, dawaton ta samahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa baday kung himaya sa yabalan, alang sa pagpusanan sa tibuok niya santos nga simbahan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pag-alagad, ug pinaagi niini, himuha kami nga tunhay gayud nga gasalang kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayog mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw, uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, mauyo sa ka Dios o sa ka Ginoo, dili sa kausa sa persona, kundi sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kayang gituhan gud namo, mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mausab ang gituhan namo mahitungod sa imong anak, ug sa walay kalainan, mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo, sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona, ug ang usa sa ilang kinaiya, ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon man sa mga kerubin ug mga serapin, nga sa walay hunong nagatuwaw matagadlaw, sa usa ka tingog sa pagingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo nga Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon ni kuwa siya ug pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug nihatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan ug niingon. Bawat akini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagi tapos ang pani, hapon mi kuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab, mi hatag nining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini, ug Panginoon kamo nga tanan gikan iini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo. Ugalang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo napanhaw, si Kristo mubalik nga. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Iwagi kaniya, uban kaniya, ubiya kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Bihasa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, atong gamito ng mga pulong nga bitudlo ka nato sa atong manunubos. Umabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong karon. Dinhi sa yuta, may kung sa langit. Ang kalagutan sa mata ihatag ka na
Nagkuyog kami kanimo ginungay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mayulayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon. Sa pagbalik na Kristo among manunubos. Kristo, naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi nila pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Kini mo ang kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa inyong kaluwasan, dawat ang inig sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iulas sa inyong kahapasayuan. Dawat ang inig sa akong handumanan.
magampo kita. Makaayon ta sa among lawas ug kalag Ginoong Dios, ang pagdawat nining sakramento, ug ang pagila sa Santisima Trinidad, ug sa ulusahon kay usa sa tagsa-tagsa ka persona, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Lingga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, dawata ang among kinasingkasing nga pasalamat sa ngalan sa akong mga kaobang madre sa Daughters of St. Paul, ngadto sa atong Mass Presider, kang Father Andre sa Commission on Youth, o yun man sa atong mga lectors o sa atong choir nga gikan gihapon sa atong Archdiocesan Youth. Ngadto sa atong mga TV Mass sponsors sa ilang makanunayon nga suporta, sa mga nagpadala sa GCash o ang mga nagpadala pod online. O alang gihapon ni adtong buot nga mo tabang, mo salmot ni ining kalihukan sa atong misa sa telebisyon para sa atong mga kaigsuonan nga dili makaadto sa simbahan. Anaa among bank account og number diha sa inyong screen. Ingon man usab ang GCash number. Daghan kaayong salamat. Ang bulahan nga Santisima Trinidad magapanalangin kaninyo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Mahalad ng misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, "I am the bread of life," he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die?
Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors.